masabtan nato kaayo ang atong pagbasa karon kung ato nga balikan ang pagbasa gahapon may tungod sa pag-ayo ni Jesus sa usa ka masakiton ngadto gayud sa Silwe. Kadtong maong buhat gibuhat ni Jesus sa adlawng ipagpahulay apan ang maong buhat usab nagapahalin tungod kay nadungog nila kang Jesus ang kamatuoran sa iyang pagkahiusa sa amahan. Inumduman nato nga mga Hudiyo nagalantaw nga ang Dios lamang o wala nay makatupong sa Dios, wala nay lain si Yahweh lamang. O tungod niya na dili nila madawat si Jesus nga anak sa Dios. Uban niya na mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagpalawom sa explanation ni Kristo sa iyang relasyon sa Dios Amahan. Nga diin siya hiusa sa Amahan o gani ang kahiusahan niya dili lang tungod kay siya pinadala sa Amahan kundili tungod gayud sa buhat niya nga nagasalamin sa buhat sa Amahan. Nga ang iya lamang papel isip anak sa Dios nga miani sa kalibutan mao lamang gayud ang pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Ugwa na siya laing mahimo pa ni ana kay siya kinahanglan mo padayag sa gugma sa Amahan ngadto sa katawhan sa diha sa plano gayud nga haom sa kabubuton sa Amahan. Mao kana mga kaigsunan ang kamatuoran nga gisulti ni Jesus diha sa ebanghelyo apan ang mga Hudiyo nasuko niini kay wa nihaom diha sa ilang huna-huna kung kinsa ang Dios, unsa ang Dios ug unsa ang buhaton sa Dios. Ug kana gayud usa kanindot nga pamalandungan nato karon kay diha sa atong panlantaw makita nato nga kining panghuna-huna usahay no nga inato kinaugalingong panghuna-huna kanunay natong bantayan gayon nga aduna kitay daghang huna-huna maayo man alang kanato pero dili gayud haom sa huna-huna sa Dios. Para kanato, this is the most practical thing to do. This is the best thing to do. Pero kung ato nang itandi sa kabubuton sa Dios, layo ra. Mao nga usahay taliwala sa atong huna-huna ug taliwala sa atong lantaw. Diha kumpara ngadto sa kabubuton sa Dios, mulanding gayud kita mga igsuon nga moingon kita nga nganong magbuot man ang Dios sa akong kinabuhi. Ngano man nga ang Dios dili ramang kunya biyaan aron unta magmalinawon ang akong kinabuhi. Ngano man ang Dios nga dili man gusto sa akong huna-huna. Kung sa may huna-huna din nimo, mawala na gunang kamatayon, uy. Kay lipay man tanin ni kalibutan. Nga ngano man yung matiguang man ta. Ngano man yung naamay kamatayon. Daghan ni mga igsoon nga naghuna-una nga unta dili na lang ko mamatay. Huna-huna ba kaniya na? Nga unta forever na lang ka diri sa kalibutan. Mingon ta nga awa jud na padaroy. Walagi unya kung maghuna-huna kag ikaw mamatay ngano man sige makapangtuktok na nga simbako layo pa Ginoo ayaw sa na no ngano man kaya ang kamatuoran we have to move on this life not in our terms but in the terms of him who made us. Kung karon na moabot dawat nato nang nauna sa Dios kabubuton sa Dios. Kung ugma na mo abot, sumaw na mga kaisunan nga usahay, lisod pahaom.
diha sa kabubuton sa Dios. Amen. Nagyud tay kabutbuton nga ato. Kay alang ka nato, no? It should be according to my terms. Sama sa mga Hudyo, nasilag sila kang Jesus, kay ang gihuna-huna nga kamaturan nga gipadayag ni Jesus kanila, may tungod siyang relasyon sa amahan, usa na gayud kadakong panamastamas sa Dios. Pero ang kamaturan nga gipakita ni Jesus, mao ang kamaturan sa pagkatinuod gayud sa plano sa Dios sa kaluwasan. Kung ila pang gitino, ila pang bukas pa silang hunahuna sa pagtanaw nini gikan sa daang testamento hangtod sa pag-abot ni Jesus, makaamgon sila nga kini ang kamaturan. That is why sometimes, brothers and sisters, truth is difficult to accept. Sama pananglitan sa ko example, kamatuuran sa kamatayon, lisod dawaton. Kamatuuran sa kinabuhi, nga dili tanan atong maangkon sa kalibutan, lisod dawaton. Kamatuuran, nga ako, ikaw, kitang tanan mga piniyalan lamang, lisod dawaton. Kay ang atong hunahuna, mao gayud na kinahanglan, akong unsay naa kanako ako ni. Dili lang gipiyal sa ako ni, ako ni. Ug ako'y magbuot ni ini. No bitaw nga sa atong kampanyas piniyalan mga igsoon, dili kayo popular. Murag ang uban murag ayaw sa na, no? Ayaw sa na, ngay anak na. Unya na nagmatiguang ko. Unya na nagpensyonado na ko. Ngano man, we thought that we own our lives here on earth and everything that we have, everything that we are, is ours. Dili mao ang kamatuuran, tinuod huna-huna ni sa tao, pero dili mao ang kamatuuran. Kay bisan unsaon natugtugkad mga igsoon, walay usa ka nato diri nga makadiktar sa atong kinabuhi. Walay usa ka nato diri nga makabugna sa atong kaugalingon. Walay usa ka nato diri nga makahatag ug makabugna og usa ka panahon. Nay akong nabasahan mga igsoon diha sa Google nga nag-ingon nga by 2030 by 3030, ginaingon nila, humanity will be able to have eternity. Ang katawhan daw, ang kalibutan daw, ang mga tao daw, pwede na nga dili mamatay. Wow! Kaabot pa kakana. So, ampo nga makaabot ka na. O kung makaabot man ka ana, no? Ingna na lang mig mga matay na may na tinuod na. But reality and truth remains that we are only pilgrims here. Busa, ang panaw, dili unta moungot dinhi sa kalibutan, pinaagi sa atong pagpamugos sa atong guna-guna. Busa, kung naamay minaro mga igsuon nga mensahe sa atong nadungog karon sa ebanghelyo, si Jesus mingon gayud kanato, dawat-dawat ta lang ta, kay ang kamatuuran iya sa Dios, kita mga piniyalan kinahanglan mupuyo sa maong kamatuuran aron sama kang Kristo kita mo salamin sa Dios nga atong gituohan. Amen.